Anamanam na nga namalik sa ilahang mga panimalay ang mga evacuees dinhi sa barangay poblasyon na Riverside asa makita karon ang nakabkab na sab nga yuta kini epekto sa nahitabong pagbaha kagahapong adlawa. Nakasinati og kusog nga pagbaha ang Glan Sarangani Province sugod alas 2 sa hapon kagahapong adlawa Hunyo 21. Anaa sa 1,576 ka mga individual ang gilangkuban sa 416 ka pamilya nga anaa karon sa municipal gym isip temporaryong evacuation area. Dunay mga apektadong residente ang wala pa namalik sa ilahang mga panimalay tungod sa posibleng risgo sa nahitabong pagbaha. Mangayo mi og kanang asa mi kabali makakuan ba mabalhina namo kanang safety pud mi. Kay nag every year na lang mi nagabakwit-bakwit karon gani nga man kay kaduha na gani mi nagbakwit kanang lutin tam kapuyan mo ba. Mangayon ta mi mo. Sang nagamay nga payag ba among kabalinan nga layo kayo mi layo mi sa baha katagatuig-tuig naman di ay ni kasagaran sa mga mibakwit mao ang mga nakapuyo sa Riverside. Usually manggod kanang mga namuyo din ha dili gid na taga poblasyon na taga barangay na ako na naa sila yung mga balay dito sa uban nga mga barangays diri sa Glan nangantur namuyo lang na sila din na ang uban kay tungod na ay mga estudyante. So na sila mga estudyante nga nang eskwela din sa Glan sa poblasyon. Ang pagbaha sa Glan tungod matud pa sa nasinati ang moderate occasionally heavy rain rason nga nag-overflow ang mga sapa sa Glan particular na ang Tapon River. Matud pa sa Operation and Warning Chief sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kun MDRRMO Glan nga sa 5 ka barangay nga ilahang gi-monitor ang barangay poblasyon Ilaya ug Tapon ang naapektuhan. Last mga 2 years siguro ma'am, every year, kana na mga area naka-identify na ito na mga flood prone. Bali, mga every year siguro maapektuhan sila baha. Sa karon padayon pa ang pag-adto sa rescue team sa mga apektadong lugar ug padayong ginasuta ang estimated damages. Kini si Liza Labajo, in the heart of changing lives. Brigada News.